Okay, dinigabay na si City Councilor Lloyd Alcalde. No, nag-file siyang Certificate of Candidacy dinigabay na. Konsyal, ang imong gifailan. Pwede na ito masayra. May hapon sa tanan, ako nag-file ko o asa ko ang candidacy isip City Councilor diri sa Dakbayan sa Para Tagum. elect. Oh. Yeah. Re-election. Okay. So karon na laing termino ninyo, no, konsyal, usay possible na inyong lantaw nga mga plataforma o inyo man plano nimo, no, as ikaw mismo, no, sa imong dako bang challenge kini alang dito. Nindot kaayo na siya nga pangutana, no, sukat sa ato ang nakita og nasayran nga sa pagdumala sa Team Asenso pinanguluhan sa ato ang yanong Mayor Ben Canama uban ni Sir Tito Disina ato ang Vice Mayor ug sa mga napulo ka konsehalis kaniadto nakita gyud nato nga hinay-hinay nga ni disog ug niuswag ang Dakbayan sa Tanggob ikumparar nato sa kaniadto. So karon nga kami gihapon nagkahugpong among plano gyud nga among ipadayon ang pag-asenso sa Tanggob alang sa kinabag-an nga katawhan og diri lumulupyo sa Dakbayan sa Tanggob ang pag-asenso aron ingon man among mapakita ang amo pong dakong suporta ngadto sa atong pinanggang governor, the very hard working governor Attorney Henry S. Waminal uban pod sa tuang kongresista sa Segundo Distrito Congressman Ando Waminal. Kini hinuusa ang suporta diri kami sa Dakbayan sa Tanggob ingon man ngadto sa probinsya. Chal, sa karon nga termino nimo, no, nga pasudli ka. Usa may mga possible nga kanabang mo gyapon ang committee mo pagadumalahon or nakagilantaw nga committee nga plano nimo, no, sa in the future. Sa pagkakaron ako ang gilauman nga mao ra gihapon or pero kun gikinahanglan makita sa ato ang yanong mayor uban sa mga konseho ingon man ni Vice Mayor ug asa nila nakita kay do naman tay gitawag og post assessment sa ato ang mga gipangbuhat kaniadto ug kun makita nila nga mas angayan ko ana nga mga komite mas okay atong suportahan or kung ipabilin ba sa aming mao gihapon nga komite ba or mas mapun-an pa walay problema gumikan kay nangalagad man kita nakita nila ang ato apong kakayahan, nakita nila ang trust and confidence ug ako nang pagadawaton nga hagit kung unsa man ang ilahang gituuhan nga mas makatabang ko ngadto sa paglambo pa sa Dakbayan sa Tanggob. Okay, uban sa inyong bando, konsyal, sa lantaw nimo dili lisod sa karon nga eleksyon kay nalaman mo nahimo, no, doon na pundasyon mismo dito. Karon lang na ang adlaw sa amo ang pag-file sa amo ang Certificate of Candidacy. Murag dili naman ni filing. Eleksyon na or kadaugan nakita nato ang grabe kinabag-ang duot sa katawhan nga misuporta sa amo ang pag-file sa candidacy. Naglibog ang ako aganing mga supporters, mga silingan unsa ni filing or election. So wala na nakita na gyud nato. Nakita sa ato agyong mga mata atong nadunggan ang hugyaw ug ang bagang duot sa katawhan nga misuporta. Wala na mana ang election. So, bot pa sa pagpadayon gyapon ang una ang Ginoo. Kini usap pud ni sa dako kayong natabang dili sa Dakbayan sa Tanggob gumikan kay sa wali sa ato ang pari kaganiha dili magmalampuson ang ato ang mga tinguha kun wala ang pag-uban sa gugma o grasya sa Ginoo ang mga panalangin. Siya siguro may pabot nga mensahe labi na sa mga Tanggubanon ning bayna. Sa mga Tanggubanon ug ingon man sa lumulupyo sa Misamis Occidental dili mo angayan mabalaka gumikan kay kami sa Dakbayan sa Tanggob nagkahiusa hugpong ang among suporta alang kaninyong katawhan sa Dakbayan sa Tanggob ingon man sa probinsya ug ingon man swerte gyud kaayo mo nga kami nagpadayon sa pagpangalagad gumikan kay ang among pagpangalagad dili para sa among kaugalingon kundili sakripisyo alang kaninyo gitawag mi sa Ginoo para moalagad kaninyo Tanggubanon ug misamisnon aron sa ingon ipadayon nato nga ang damgo sa ato ang very hard working governor nga ang misamisnon magpuyo nga malinawon malambuon ug malipayon uban usab nga sa Asenso Pinoy Party List diin ang core values mao ang matinahuron, matinud-anon, o maalampo. So, maayong hapon, kanatong tanan. Okay, si Konsyal Lloyd Alcalde, ang tuwag Konsyal, nag-file siya Certificate of Candidacy.